Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mga igsuon, gisaulog ron ang pista sa pagpasidungog sa Santos nga Cross o Santa Cruz. Exaltation of the Cross. Gihandom nato dinhi ang atong kaluwasan nga gihimo ni Kristo diha sa pagpalansang sa krus o pagpakamatay diha sa krus. Karon sang adlaw gihandom sa nato ang atong tradisyon nga nadiskubre ni Reina Elena ang cross niadtong 320 AD. Nga ang paghimo sad og mga dagko nga basilika sa iyang anak nga mo'y hari atong panahona si King Constantino nga gihimuag mga basilika ang dapit nga gilubngan o kaning crucifixion pag gilansangan ni Kristo dito sa cross aron pagpasidungog o pagtahod sa cross. Busa padayon natong isangyaw ang mensahe sa Santa Cruz nga mao ang kaluwasan. Atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga muila unta sa pagpaubos ug ang pagpakamatay para sa kaluwasan sa isig katao. Labi na gyud sa naggubat ro nato nga mga katawhan ug mga katawhan nga nagsigig away tungod las mga prinsipyo o kaha sa mga katigayunan, gahom ug bahandi sa kalibutan. Busa pasalamatan nato ang ato mga benefactors and donors o giampo nato nga sa ilang pag-antos sa pagtabang nato nga nakahatag og kalipay ug kasulbaran sa ato sad nga mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios, nibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nag-ila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo,
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao nakabsag pailog, samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbul sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhin ining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami nining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami, kay nagbagulbul man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan si Moises sa Ginoo paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo.
ba ug gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kun ang ilang mga kasing-kasing nagpudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw ikalimtin ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo naghatagog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemos, wala pa'y nakasaka sa langit gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing way katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
ang struggle karon sa katawhan, labi na gid sa atong mga batan-on, kana gyung musikat. Bisag unsa na lay buhaton, aron lang gyud musikat. Kamo wa mo maapil aning batasana? Wa mo maapil? Na bisag palayan, daghan ninyo ni apiloy. Bitaw. Kada di ay magpakolor kasi mong buhok. Aron man na dili ka sana ma-out of fashion. Si Kristo naghisgot nga kung iisa na ako gikan sa yuta, exalt ba? Pasabot. Yang kana kung magpasikat, nganong imo mo nang i-post diha sa Facebook, sa YouTube, aron makita. Di ba? Mausad na ang atong bandira. Birahon na ay flagpole. Ipataas. Aron makita. Maghimotag mga buildings. Aron makita. Kanang mga billboards. Iisa gyud ana gyud ibutang sa makita gidayon igtan-aw nimo. Wa may ibutang diri sa ubos. Unsa pagkakita diri sa ubos? Iisa gyud. Pero ang nakalahi ni Kristo kay ang iyang gigamit nga iisa siya mao ang cross. Sa mo nang cross. Unsaon man pag-isa pinaagi sa cross. Ang una nga paagi mao gyud ang pagdesisyon nga moantos ta. Moantos. Kana bang mahigugmatas pag-antos. Ang tao nga mahigugmas pag-antos musikat gyud. Bitaw. Kanang ginikanan nga moantos para sa anak, sikat kay na siyang anak, mao ginay pangitaon. Maoy palabhon, maoy palungagon, mao gani usahay paansiron sa ganana mudyo. Hapit na lang nga maoy mukaon kay pangpahungit na sad, ano nya inigkatog magpahapyod-hapyod. Ano bang antos kay na hasol, di ba? Pero ang inahan ug ang amahan nga mobuhat ana magpangita ginang anak, sikat kay na siyang kasing-kasing. Mao na ang atong mga leaders sa nasod kanang muantos para sa kaayuhan sa katawhan, sikat gyud kay nas tanan. Pangitaon gyud na, inig-eleksyon dao gyud na. Pero kana ganing tao nga kusog kay mo paantos, kana bang daog-daogon gyud ka, lisod-lisoron gyud ka. Unsa man, musikat na dili. Sikat gyapon, pero sikat kay sigihan magmaritis, sigihag libak, sigihag tunglo, daghan kay magsigig tunglo kanus-a na mamatay ana sigana. Pero sikat nga tong gipasabot kana bang ang mga tao muduol ba, ang mga tao murag ba magnet. Ang una gyud makapamagnet sa mga tao kana gyud pag-antos, di ba? Ikaw lingian na imong tupad. Ing na antoson ko nimo, ing na pagkaton-katon sa mo, antoson ko nimo, tanawa, di ba maingon, antoson di ka, pastilan lagi, ganahan kay kana, tawana. Ikaduha, kining pag-antos gi-describe ni sa atong second reading. Desisyon gid ito ni Kristo nga mag-antos. Dili dito ingon nga gi-impose niya naman sa guyuban nga kanang ingka nag-antos o mantay mahimo. Antod pa ni anhing Monsignor Binghay, diha jud ko kadungog ani niya kanang wa mantay mahims. Ana ba? Amot ay nakatron ibutang sa Ginoo Monsignor, no? Idol ra ba to nako. Ako sa tong parish priest pagsugod na kog serves Guadalupe, mo to'y naka-attract nako si Monsignor Binghay. Sugod kog serves Guadalupe as choir, Legion of Mary. So,
Una, ang ikaduha nga makapasikat nato ug mo'y nakapasikat ni Kristo nga matod pagani sa mga tao nga nag-analyze karon sa mga celebrities, wap adjud kunoy nakatupong sa kasikat ni Kristo. Way makabreak sa iyang record, sa iyang kasikat. Sikat sa kasing-kasing sa mga tao, sikat sa hunahuna, sikat sa mga sinulat. Sikat gyud kay Kristo, no? Ay naka-break ana. Unsa may akong tan-aw ikaduha niyang gibuhat kana bitang sa unang pagbasa nato ang mga kontra niya katong kasigig bagulbol batok sa Ginoo iyang gitagaan og kaayuhan, healing. Kana bitang tao nga siging yaw-yaw nimo, sigig daot nimo, nya imong tabangan, porting sikata gini mo ana. Nakasuway na mo ana. Kana bang tao ba nga sig yaw-yaw nimo, siging daot nimo, ano in short, kaaway gid sa imong kinabuhi ba? Nya imong tabangan. Basta lagi ninduta lagi ana. Nakasuway na mo pa. Katong nakasuway, okay, congratulations. Pero tigyong nindota, musikat gyud ka ana, dili lang sa tao nga imong gitabangan, matabi ginastanan. Kung kani si Zelensky, iyang tabangan si Putin, ana, o kung sa'y panginahanglan, niya si President, Putin, presidente ba na siya sa Russia, iyang tabangan ang panginahanglan sa Ukraine. Basta lagi, ibutang gina sa history, the greatest heroes in the world. Kay perti nagurong paitas kalibutan, nag-antos nagutag maayo tungod aning ilang gubat, kay imbis magtinabangay sila sa usag-usa, nagpinatyanay. Kining ato ro dinis atong nasod niya man tay mga leaders nga nagsigig away nga sigig yung pangita ug paagi nga maguba ang kinabuhi sa pikas, ang pikasan mangita sa paagi maguba, magtinabangay pa lang ni sila, no? Ano bang ang akong pangitaon mao ang imong kaayuhan? Nya mingon sa tong usa, ako sad maningkamot ko para sa imong kaayuhan. Ana mao to si Moises gigamit sa Ginoo. Kay siya man sad maoy sintros mga tao reklamo, gigamit sa Ginoo si Moises pagpadayag sa iyang dakong gugma sa mga tao nga mga buangon. Ana. Sige ko na be. Pangutan-an na imong tupad. Ing na muhatag kag kaayuhan sa wa mo bayad og utang. Ay kana. Pangutan-an ko na be. Na kana bang taong wa gyud mo bayad og utang muhatag kag kaayuhan? Hinaot pa unta. Ako bitaw alipay ko nga ako man ang gi-announce nga naatay mga dako-dako pa biyan ang atong utang, nakautang ta tungod aning atong paggukod nga mahanay-hanay ang ato dinhing lugar sa parokya, kanang yuta, kaning mga projects nato dinhi nga gikinahanglan kay nato, diha ta nakautang, naipipila tong giutangan nya karon kay sige na mamugpalit og slot, hinay-hinay na sad taog bayad. Nya lipay kay ko nga naipipila no nga ato nang giaksyon nagbayad. Amo sang hinay-hinayog bayad ana nya mubaw sad og text ay nila nagbayri pa diroy ipalit na namog slot. Mura tag maibtag tunok ano bang mura bag la minaw guna ko murag ang akong ni sangko kisam sa akong kwarto la tinuod niya. Ya kana bang ingon ana gani awat di man hinon may kontra pero kana bang nakautang man ta aktual gyud nga utang para sa atong simbahan mao ni siya nya kinsa man say nakapahimo ani nga murag kana ganing naibtan tag tunok kanang nipalit og slot kada ninyo palit og slot gahatag mo og kaayuhan, healing
healing sa mga tao nga naay panginahanglan. Nang pasalamat kining atong dopes na nagyoy irog-irog og jutay, no? Ang atong halin as of yesterday niabot na og 5,049 slots. Pakpak. Daghana ang taanig. Dali ra ni kayo yung naagi daghana pa 49,951 ka slots. O ang atong hunahunaon muhatag kog kaayuhan para sa akong isig katao. Dili ang atong kaayuhan kana musikat yung kag maayo ana. O diri sa atong ebanghelyo pakita ni Kristo nga ang makapasikat niyag maayo kini di ang pagdesisyon nga magpalansang sa krus. Gi-announce ni Kristo ngadto ni Nicodemos nga tanawa niya ug ako na iisa gikan sa yuta sama adtong pag-isa ni Moises sa bitin nga tumbaga akong tigumon ang tanang mga tao ngari kanako. Kana bang the love to die for others? Pangita mong tao nga nagpakamatay para sa kaluwasan sa uban nga wa mo sikat, wa gyud taong nahitabo. Bisan ganis Pedro kalungsod nga gilabay ratong lawa sa dagat ning gawas gyud nga nisikat og napasidunggan sa tibuok simbahan. Kana bang mangita gina siya paagi nga sikat ka pero magsige lang ka diag TikTok nya magbutang-butang anang naang mga attire nga nindot ra ba sa tan-aon. Ana, oy, do na kay pagkaluma. Musikat ka kadiyot nya maluma. Kanang mga celebrities nato naway mga kasal siging pasundaya ganang ilang mga sexual relationships nga mao pa lang gani pag-uyab-uyab, wa pay mga kasal, adto dayon ana mga beach pakita-kita dayon tong kasigig sapnay-sapnay nga nakatupis lang ingon ana kising-kising didto, kilig-kilig sa mga followers, mga fans, muluma ra na madugay kay ngano man i-post man pud nga na nag-away, na nagbuwag na. Primero kilig, ala sila na nice kayo ana igsunod mga pila ka panahon wala to ana nagbuwag na muluma ba bisa ka nang imong naong imo na sige usab tanawa ini kahapon luma na ikabuntag murag sikat kag naong ikahapon luma na bati na kay kag naong ngano man di man gud na nimo dedicated for the salvation of others, para mangguna nimo, maningkamo ta para ta musikat, patay ka diya, muluma gyud ka. Kanang imong balay, imo nang nindot-nindoton. Sa kini ato simbahan, mura manig nindot. Tanawa dangatan nig mga 20 ka tuig, mura ginig basurahan. Bati na kinig now. Adili no? Dili kay nga naman. Ang simbahan dedicated man para sa kaluwasan sa katawhan. Di gini mo bati. Samtang mao panay purpose pero himuon na gani ni nga agianan kolekta para isod sa bulsa akana kaga kining naong ani nya ako nay musikat kay portinan akong dagkuag balay gipang tukod ang akong mga sakyanan nindot na kaayo tagutlo ka buok nindot kay tanan nya mao na akong buhaton gamiton ko ni dinhi para kanang tanan yung kolekta so ko na bulsa mukaga gini ni ang lugar no mao na sikat-sikat ta karon nga naman porting daghana atong gipangtabangan nga nanginahanglan individual institusyon mga parokya mga religious communities nganong nakatabang man ta kay naghiusa ta nagsigit tag hinatagay porting ninduta mo nang ning shine wa ba karon mag-warning umaabot ng linog siguro ning shine ang atong parokya abot na ngadto sa tanang suok sa kalibutan
So atong pasalamatan ang gasigig sunod aning ato dining misa tibuok kalibutan. Nya di ra ba mo sunod lang ang kadaghanan, di pa kay kadaghanan, jutay ra. Mupalit pag yung slap. Sus, pakpakan na to mga donors. Kay nakahimo gid ta pagtabang sa uban mo na ako isip pari o paris priest dinhi, ako ginang gihimong role sa akong kinabuhi. Gamiton ko ning tanan ninyong gihatag dinhi sa parokya, maslat man or kolekta or kanang inyong ihatag nga love offering, gamiton gyud na nato para sa kaluwasan sa panginahanglan sa atong isig katao. Dili para lang sa atong parokya, labaw sa tanan, dili para sa akong bulsa. Iampo sa ko ninyo, ana, ha? Kay basig matintal niya ako ba? Ana, matintal gani ko, na mas Brad Loloy, ganing ato sila Sternara, mao man ni atong tighusay, badlonga dayon ko ninyo ing napader, ug mao gini imong buhaton, amo na lang kang ilansang sa cross dias gawas. Aron mo sikat kag maayo, kay murag wa na ni ayong imong gibuhat, dadi na ni kaluwasan sa katawhan nga imo naman ning kaluwasan. Badlonga jud ko ninyo. Og mahimo pagsuwat mo i-report nga tos obispo. Father Siano, sige nagsuod sa bulsa. Bitaw. Ana yun. I-report, i-post sa social media. Aron yun, skandal ba? Aron ko makaamgo. Kay makaguba gid na sa atong kinabuhi ug sa katilingban ang pagsalbar sa atong kaugalingon. Matod pa ni Kristo, kung imong paningkamutan ang pagpaniguro sa pagsalbar sa imong kinabuhi, mawad-an ka niini. Pero kung ang imong kinabuhi, imong gamiton para nako, pasabot para sa simbahan, para sa katawhan nga gihigugmas Ginoo, makabaton ka niini sa abunda ug way katapusan. Muna ang mga tao nga nagpakamatay para kaayuhan sa uban, makatoliko man or dili katoliko. Ay pagtuo nga katoliko ray nagsikat-sikat ana mga santos-santos, daghan kay mga dili katoliko nga sikat kaayo. Example, Mahatma Gandhi nagpakamatay para siyang isikataw. Porting sikata hangtod karon gihimong pattern ang iyang kinabuhi. Dili raman kita mao dunay ingon ana kita mga katoliko, nalipay lang pud ta nga naapil ta diha og maoy atong priority. Kay si Kristo ug ang mga santos mao man ay priority nila ang pagpakamatay para sa uban. And that is the center meaning and message of the cross, to die for the salvation of the entire humanity. Sige, tapusang lingi. Ingnay mong tupad, pakamatyan tika. Okay. Ingna. Haron iguli anak dito, wa na ikabayad sa tuition siyang anak, tiksan dahin ka. Dahil, wa na ko ikabayad sa tuition na akadiha. Nya kay wa man sa kay kwarta, ibaligya ang imong multicab, ang halin ibayad sa tuition, maglakaw na lang kasdan. Sakay na lang kagabalhabal. Ning sang hay na ba imong multicab? Isa, akong ibaligya kay gitabang sa among silingan aron kabayad sa tuition. Nya pagsunod ang tuig, pagtapos sa semester, nahagbong ra ang anak kay sige ra daig lakwat sa. Hagbong pang anak, patay pang imong multicab, lakaw pa ka. Unsa may isulti? Liwat na gyud ko sa Ginoo ani. Kay si Kristo gipatay. Nya unsay gibuhat ros mga Kristiyanos, nagpahimos sa mga kabtangan nga kaluwasan nga gibilin ni Kristo, mga abusado ug abusada kaita. Apil na ning nagwali. Daghan kay tagsa siging pakasa, wa kita makonsensya nga nagpakamatay na gani ang Ginoo para nato. Sige lang yapon tagpakasala nga maunay dakong kontras Ginoo. Na ha? Naot pa unta mapanton sa taniin. Saon pagsikat? Saan to pagsikat? Nalimot na. Unsa tay unahon? Kinahanglan nga
Limot bang ko ato? Hasta ako nalimot manoong ko. Ang atong buhaton sama ni Kristo, dili gid ta mahadlok aning mga pagtabang sa atong isig katawo. Nya ang ikaduha, ang pagdesisyon nga kita muhatag og kaayuhan sa atong isig katawo, labi na gis atong mga kaaway. Ug ang katapusan, ang paghigugma nga kita ilansang sa krus. Ang musunod ani, manindog ta. Mga igsuon, magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo kanato og sa tibuok kalibutan. Moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo Kaluy-i kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan nga makigbatok hangtod nga magmadaugon ubos sa bandila sa krus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kahitasan isip Ginoo ug manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanan nga nanginahanglan sa kaluoy ug pasaylo sa Dios nga ang krus magdasig sa pagpakighiuli kanila ngadto kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus ug gamiton kini uban ang pagtuo ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga naikatulog na diha ni Kristo nga ang dugo sa iyang pagpasakit maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Mahigugmaong Amahan, niining kinabuhia og sa sunod, ikaw ang nagbuot sa tanan. Busa dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy diha nga kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasak kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa cross, maghidlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik niya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ng pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon nga moyo kami kanimo Ginoong Hesukristo nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, musikata didto sa mga tao sa langit o mga santos, mga anghel sa langit. Langit nung kasikat niya. Unsaon man na paghimo, ato giyong antuson ang tanan, niya ato giyong hatagag kaayuhan ang atong isig katao, o labaw sa tanan higugmaon nato ang kamatayon diha sa pag-antos para sa kaluwasan sa tanan. Salamat sa mandibuhat ni ini, pinaagis pagpalit og slat dinhi, nga mura gitag maibtag tunok sa ilang mga kada slat nga paliton. So salamat kaayo. So ako nang ikaingon kaganiha, 5,049 slots na ang atong halin, 49,951 pa ang atong halinonon pa. So pakpakan na to ang atong mga namalit. Sige lang yapong padayong palit. Niya, kung maproblema mo sa pagpadala sa kwarta, labi na mong mga naas gawas nasod, ipalihog na lang sa inyo mga trusted persons din sa Pilipinas kay wa pa may problema ang mga lokal padala, kwarta padala na to dinhi. Sila nila'y papadalha or ipadeposit sa atong bank accounts. Pero ayaw mo paggamit og laing bank accounts, laing ngalan nga magpaila ninyo nga representante dinhi. Atong i-post kanunay ang mga official names, official persons, official account numbers o contact numbers sa atong parokya. Ato nang i-post dinhi kanunay sa atong misa. Tanawa lang niya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.